Kuno sara ang Dios, nganong dunay Dios Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo. Mga igsoon ko ni Kristo, daghan ang naglibog sa pagtulunan nga tulo ka persona usara ka Dios. Daghan sa mga lain-laing sikta. Mangita sa balaang kasulatan diha sa Biblia kung asa mabasa ang pulong Trinity o sa binisaya pa Sagrada Trinidad. Ang kalugan gud sa Trinity mo man ang tulo. Kitang mga Katoliko, aduna kita pagtulunan nga ang Ginoo adunay tulo ka persona. Ang Ginoong Dios wa mag-inusara sa persona. Kay diha sa Genesis 1:26 nagaingon, unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kini nagpasabot nga wa mag-inusara ang Dios. Kini nagpasabot nga duna siya'y laing persona nga iyang gikaistorya. Dili sad mahimo nga anghel ang iyang kaistorya, kay ang anghel dili man makamugna. Ginoo ra man ang makamugna. Laing kamatuoran nga ang Dios adunay tulo ka persona. Kay si San Pablo nagaingon dinha sa 2 Corinto 13:13. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakig-ambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Sama sa panag-ingnan sa mangga. Sama nini, kini ang mangga. Aduna kini tulo ka sangkap. Ang iyang panit, ang iyang unod, ug ang iyang liso. Ang panit sa mangga ba? Mangga. Natural mangga. Kay panit siya sa mangga. Di yun mahimong guwaba. Ang panit sa mangga ba? Unod sa mangga. Di yun mahitabo. Kay ang panit ug ang unod. Apan ang unod sa mangga, mangga ba? Mangga yun siya kay unod siya sa mangga. Ang unod sa mangga, liso ba sa mangga? Dili yun mahimo. Kay lahi ang unod, lahi ang liso. Apan ang liso sa mangga, mangga ba? Mangga, kay liso siya sa mangga. Muna nga ang Diyos nga mahan, Diyos ba? Diyos. Ang Diyos nga mahan, Diyos ba? Nga anak? Dili. Kay lahi ang Diyos nga mahan, lahi ang Diyos nga anak. Ang Diyos nga anak, Diyos ba? Diyos. Ang Diyos nga anak, Diyos nga Espiritu Santo ba? Dili. Kay lahi ang Diyos nga anak, lahi ang Diyos nga Espiritu Santo. Ang Diyos nga Espiritu Santo ba? Diyos? Diyos. Mo ka na. O si Jesus mingon sa Mateo 28:19. Tungod nini, sa inyong pagpanglakaw, himua ang akong mga tinunan, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So, klaro kayo nga tulo ka persona nga gilibkas ni Kristo sa iyang mga ngabil. Busa kitang mga Katoliko, mituo sa pagtulunan nga usa ka Dios adunay tulo ka persona. Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Diyos nga Espiritu Santo. Daghang salamat. Shalom.